Duhak sila kabuk anak, gibinlan og tagsa kabuk itlog kada usa. Pero niingon ang papa isa, nak kamong duha binlan ta mo, amo jud ko ilay mo pasunod ninyo. Pero og kabalo ra jud mo, og kugihan jud mo, kabalo ra jud mo huna ini. 20 years from now, kamo mo'y pinakadato. Kung kabalo mo manage ani usa kabuk itlog. Karon ang usa nasulod sa usa sa so buinaan ang kabuk itlog. Paghatag saman gilandag dayon niya. Iya na yung gikaon. Ag usa kay nagtamod man sa sulti sa amahan nga og inyo ning kugihan ni kabuk itlog, og inyo ning huna-unaon pa kayo, pwede mo mudato 20 years from now. So ang gihimo sa usa ka anak katong kabuk itlog nga gihatag, iyahang gipalumluman didto sa silingan nga nahimungaan. Oh, gipalumluman ni piso. Karon pag piso iyang gipadako dito silingan, pagkadako iyang gikuha. So himungaan man kay bay. Moto nga iyang gihimungaan hangtod nga namiso ang himungaan. Ni daghan og mga piso. Kabalo ka gimanis unay maayo daghan ni daghan ning piso. Gibaligya sa mga manok o gipalit niya og baboy. Palit sa giligalo sa kabuok, gamay kay baktin. Pero inya ginang kugihan niya yung gimanage. Hangtod nga katong baktin himo na pong bigal. Nakapanganak ang bigal, pulo kabuk anak, gihurot ra gihapon na niya og buhi. Gipadako. O di daghan na kay isang bigal. Gikan ra sus kabuk itlog, didaghan ang yang manok, didaghan ang bigal. Pag daghan sa bigal, gibaligya niya ni mga litsunon o katong mga buto, ni palit siya og baka. O ni palit sa baka. Pagpalit niya baka, iarag yapon ang gikugihan. Buhi niya, kumpayan. Hangtod nga nanganak tong baka, lakto na lang itong pagkasulti, nidaghan niyang baka. Palit na po siya karabaw, balik yung baka, palit og karabaw, nga bay, gipasanay, nidaghan ang karabaw. Hangtod yun nga nidaghan ang iyahang mga buhi. So tinuod ang giingon sa iyang papa. Nga kung bisa gamay ra, kasaligan ka ni gamay sa kabuk itlog, pwede kang mahimong dato 20 years from now. Sa sikreto, dili magtinapol. Kugi. Now, sa atong ginabuhi sa itong pamilya, anong muhasbag na ito ang kawadon? Tungod kay dili kayo tamo kugi. No? Abi nimo ang panalangin sa Ginoo, bisag unsa ka gamay sa panalangin sa Ginoo, basta kapiyalan kas gamay, iyon ang Biblia. Kung kapiyalan gani mo sa gamay, piyalan usab mo sa dagko. O di ta kapiyalan us kabuk itlog, pas ato mo sa kaigsuon, wa kapiyalis kabuk itlog. Unsa may gilandag? Wa na, purot na. Pero ang usa ka anak nga kugihan na piyalan, igsuon ang Ginoo mo piyal siya sa mga kugihan. Pero dili siya mo piyal og panalangin sa mga tapulan. Ya, lahi pud ta. Kasagaran gyud nato manarbaho sa kanang mga manimpalad gyud manarbaho. Pag wala ang amo pungko. O niya og magpadulong na ng amo, wala pa yung aso may trabaho diri. Abi nimo kana nga klases kinaya, kung mahapit na nato, dili gyud panalangin ang Ginoo. Kay moabtik ra man ta og naay agalon. Pero buhay agalon, bahuay. Muna sa limbong sa tubangan sa Ginoo. Muna nga ang Dios dili mo bless, dili sa mo panalangin sa mga inanang nga tao, pakulan. O muna nga atong usbon gyud ato ang kinaiya. Kay di gyud mo panalangin ang Ginoo sa tapulan. Dito siya mo panalangin sa kugihan. Abi ni Migsoon, ang makapabug-at sa pamilya kung ang namuyo puros tapulan. Mo ginay makapabug-at sa pamilya. Example, usaray kugihan niya sa pamilya. Ang kugihan mo na mabugatan. Ang asawa ray kugihan. Ang mama ray kugihan. Iyang anak puros tapulan. Iyang bana tapulan. Pirti gyud ang problema, pirti gyud ang bugata. Muna mi yung kaigsoon ang makabug-at sa pamilya kung daghang namuyo nga mga tapulan. O kay di mo na sample nahihugasan, sus kabondo ang hugasan. O tuwa pa gyud sibhigon, tuwa pa gyud labhanan. Kunya gipabundo raman puro dito. O ya ang mama sige na ko dito. Maabot mas punto nga maupos ang
kuan sa mama. O pasensya. Hangtod nga ipanglamba na ng mga. Sige, balaman mo pungko, ako lang gatlihok diri. Diba? So ang may tabo igsoon, gubot ang pamilya. Now, karong panahon na, dagang pamilya na gubot, tungod kay naay tapulan. Dito mo gani sa among silingan, naara gani nagkabulag, tungod kay tapulan yung bana. Ang asawa kong diyan, sus kay ang bana. Tapulan man, sige lang mag-inom. Ya ang bana, ang asawa dito, mas ginawa ni na ba? Daghan pa kayong giasikaso balay, sus kay ang bana uli-on hubog. Ya sumbagon pa, ubalik kanon. Kaya wa pakaluto siya, wa day kanon dire. Pag anas kaliro wala man, sumbang inaw. Oh. Tapulan, ang tapulan. Namoron. Unsa po iluagon uwi bugas. Tungod sa katapulan, wa na di malungag. Oh. Ang tapulan, wa ginay tigom. Kaya ngano, ang tapulan, damor siya nga tapulan, damor po siya magastador. Muna kung gastat, ang natay pagkatapol, nanunugay na nga, magkatol po itong kamot, lamig po kay gasto noon. Oh. Ya, tapulan tayo, lamig kayong paggasto. Pero kabantay ka sa mga kugihan, kugihan sila pero damor sila magtigom. Damor sila magtipig hinoon nga kugihan na unta. Dapat unta ang tapulan mo ay magdigom. Pero nabalitan man ang tapulan, gasto ng gasto. Pero ang kugihan, nagtipig hinoon. Nga naman na, blessing na sa Ginoo, nga ang kugihan, kabalo siyang mumanis o mutipig. Pero ang tapulan, wa ginay blessing. Kaya pag abot sa panalangin, wa gina gastong-gasto ra gina kay tapulan man. Dili palanginan sa Ginoo ang tapulan. Unsa man, ang kaalam sa Ginoo, iyan ang ibo-bo sa taong kugihan. Dapat kita nga mga nakabalo sa pulong sa Dios, dapat dili ta magtinapol. Kaya nga naman, kung magkugi ta, buat pasabot ana, ready ta sa tanang sitwasyon nga mabot sa tuwang kinabuhi. Gawas nga nagpugi ka, kabalo gyud pug kang mutipig, kabalo kang mutigom. Kaya kung dili pug ka magtigom pero nagpugi pug ka, pero wa kay tigom, pag abot unya sa emergency, wala kay makuot. Wala kay makuot. Munang bisag kung sa kagamay mong income igsoon, pwede ka nang ibili sa Ginoo kung kabalo kang mutigom. Oh, kaya atong lawas wa ta kabalo. Naay mga emergency. O atong pamilya wa ta kabalo. Nga naay mo kalit og tawag nato mga itabang, wa ta ikahatag, wala ta ikapaambit, ay wala dai ta nag igom. Ang taong kugihan kabalo ginang mo igom. Munang ug gagmay mong income karon, kinahanglang wise mo. Di wise yun sa iyong income. Ayaw lang nga murag 1D millionaire. Nga pag-abot sa income, abi kay doon naman ang metro diya sa mais. Pahak man dayon ng 5,000. Wa man kaabti og Sabado. Purot man dayon ng 5,000. No, dili. Kinahanglang wise ta sa paggasto sa atuang sa lapi aron dili ta magantos. No dili ta pwede nga mag ginasto kung ginasto. Kay bisan pa magani ang mga dato, tipig yun na silang tipig, dato na ganina. Nga naman, kabalo sila nga naay mga emergency na kinahanglan nga dito ta mukuot. No? Kay kung dili ta mag-ideyaan igsoon, dili ta panalanginan sa Ginoo. Damor ta wasbag ang kawadon. Ang kawadon wasbag karon og unya. Karon dagan pa karo kwarta kay ipalagan kasi yung bana or nakasweldo pa ka. Murag lipay kayo ka kay bundo pa kayong pitaka. Pero dili tanang panahon bundo sige ang iyong pitaka. Labaw ginang panahon nga may kwarta. Imong pitaka, umo kayong pikuon. Oh. Pero naagi panahon nga yung pitaka di mapiko. Muna nga musib jud ka o money. Okay, so ngano man yung mo man kung gitapik igsuon. Tungod kay ang Dios mo bless siya sa mga taong kugihan. Una, nga panalangin sa Ginoo taong kugihan. Ikaduha, mo panalangin ang Ginoo sa taong magtigom. Dili siya mo panalangin niya itong taong gastador lang gasto. Mo panalangin sa taong magtigom.